Okay, mayong buntag mga higala. Padayon ta sa atong pagtuon. Nanata karon sa ikaduhang yugto sa atong topic. Kita magapamalandong karon sa pinaagi pulong sa Ginoo na sulat diya sa balang kasulatan. Ang atong pagatun-an karon mga higala, may tungod ani nga topiko na walang tugon sa Biblia. So atong tun-an unsa ang nawalang tugon sa Biblia. Diri sa atong pagtuon karon, ablihan nato ni ang atong pangabli nga mga teksto. Mabasa kini sa Juan 8:32. Nagaingon, "Ug kamo mahibalos kamaturan, ug ang kamaturan maghatag kaninyog kagawasan." So gusto sa Ginoo na ang kamaturan masayran gyud nang sa matag usa kanato aron ang kamaturan magresulta kini sa kanato og kagawasan. Tunan unsa man ang kamaturan? Sumala sa Juan 14:6 nagaingon, si Jesus mitubag kaniya, "Ako mao ang dalan, og ang kamatuoran, og ang kinabuhi, walay bisan kinsa makaadto sa Amahan, gawas kung pinaagi kanako." Tinaw kayo mga kigala nga ang pangutana unsa man nagkamaturan. Si Ginoong Hesus mismo mitubag. Ingon siya, "Ako mao ang dalan ug ang kamatuoran." So kinsa ang kamatuoran? Ang kamatuoran mao ang Ginoo. Siya ang dalan. Kanang dalan nga gisgutan sa Biblia sa Jeremiah na pangitaa ang gitawag nga karaan nga dalan. So sang ang Ginoo na siya ang kamatuoran. Tinaw ang gisulti sa balang kasulatan, no? Siya ang kamatuoran. Karon, ang dugang pa na mga pagasaysay niini, ako ihatag sa akong kauban diri, Evangelist Jory Ropeta. Salamat, Evangelist Jory Nunez. Ang Biblia, mahigala, klaro kayo nga ang atong kaluwasan, diha region na to, makaplagan ni Ginoong Hesus. Ang dalan paingon sa langit, eksklusibo lang diha ni Ginoong Hesus. So, kanami itong mangitatag kamatuoran mahigala, dili ta mangitag kamatuoran diri sa mga pundok, Brother Nunez, sa mga reliyon, kundili mudagan ta sa Biblia. Ngano man, sama sa gingon sa kong kauban, si Jesus maong kamatuoran. So, kay siya man ang kamatuoran, mga higala, nan atong tanawon, kinsa si Ginoong Hesus, unsa iyang gibuhat nga diri pa sa kalibutan, ug unsa ang mga kinabuhi ni Ginoong Hesus, iyang mga prinsipyo. Diri may galano ang ikaduhang kamatuoran nga giskutan rin sa Biblia, makita na to sa Juan 17:17. Giingon diri, "Balaana sila pinagis kamatuoran, ang imong pulong maong kamatuoran." Subuot pasabot mahigala nga ang kamatuoran nga giingon sa Biblia mao ang lain kamatuoran giingon sa Biblia mao ang pulong niya. So kung magiskot og pulong niya, mao kini ang gitawag og ang Biblia. Kay ang Biblia mao ni siya ang God's word, mao ang Biblia. So diri may galano si Ginoong Hesus nagampo ngadto siya nga Amahan, nag-ingon siya nga, "Sanctify them through thy word is truth." But pasabot may galano nga kamatuoran gid ay ang naa sa Biblia. Kay magiskot ng kamatuoran, subot pasabot may gala nga ang mga sugo sa Ginoo, ang mga sulat na sa Biblia, mao gyud ang gitawag og tinuod. So inani ni may gala. Karon nag-ingon ang Ginoo nga dili sapayan unsa ang gidiktar sa mga tradisyon o pagtulo sa tao. Dili sapayan kung unsa ang hunahunaon o isulti sa mga tao bahin kanimo, o dili kini igsapayan unsa ang ginahuna sa leader sa matag sikta. Kung atong sundon ang Biblia mahigala, makasiguro kita nga nagsunod kita sa kamatuoran. Subot pasabot mahigala no nga ang Biblia naghatag na to og kaluwasan. So ingon ri nga kung magbasa kita og Biblia, nagsunod kita diya sa kamatuoran. So mo ni mahigala. Karon ang lain pa nga kamatuoran di sa Biblia giingon ri mahigala mao ang atong makita diri sa libro sa Salmo 119, 142. Gingon ni Megala, ang kasuguan sa Dios mao ang kamatuoran. Nan Evangelist Nunez, nagiskot man kini og kasuguan sa Ginoo. Subot pasabot nga kini naglangkob sa kuan siya mga gipangsugo sa Ginoo. Ilabi na gyud mao ang
kuan siya, ang ikaupat kasugo ang nawala nga tugon diya sa Biblia. Nganong gitawag kini nawala may gala? Tungod kay gipulihan man kini, no? Imbis gibutang kini sa ikaupat, gibutang noon siya sa ikatulo. Gingon diri, hinumduman mo ang alay papahulay sa pagbalaan ini, gilistan ko ni og lain mahigala. Gingon diri, ang imong pagkamatarong mao pagkamatarong nga walay katapusan. But pasabot mahigala, wala day katapusan ang pagkamatarong sa Ginoo o ang kasuguan mao ang kamaturan. Subot pasabot mahigala no nga unsay gisugo sa Dios sa una, nagiskot ko ni mahigala sa may tungod sa Decalogue, dili tong gitawag og kuan siya katong mga tradisyon nga gipangwala na. So nagiskot ni mahigala ang kasuguan diri sa 10 kasugo. So mo ni giingon mahigala no? So mo ni siya ang third definition of truth, nagpasabot kini siya sa God's law. So, nag-refer ni siya sa 10 Commandments gyud. Ang una may galano, ang kamaturan, si Jesus sa Juan 14:6. Ang ikaduha nga kamaturan, diya sa Juan 17:17. Ang iyang pulong maong kamaturan, o kay katulong nga kamaturan nga itong makita sa Biblia, mao ang kasuguan sa Dios nga nagpunting gyud kini siya sa 10 kasugo diya sa Ginoo. So, muni may gala. So, ang kamaturan, diri, ang giingon rin nga kamaturan, maghatag kanyo kagawasan diri sa Juan 8:32, mao tong tulo kamaturan diya sa Biblia, si Jesus, ang pulong, ug ang kasuguan. Karon may gala, unsaon na to paghibalo kung ang adlaw papahulay maong gusto nga adlaw sa pagbalaan. So, niini may gala, ako kini ihatag sa akong kauban diri nga si Evangelist Jory Nunez. Okay, daghang salamat Evangelist Jory Rupeta. Ang tulo ka mga punto na atong gitun-an karon. Ang kamaturan. Ang kamaturan na bahin sa tulo. Una, si Kristo ang kamaturan. Kaduha, ang pulong ni Kristo o ang Biblia mismo ang kamaturan. Ang ikatulo, ang kamaturan mao ang kasuguan. So lisod na mga higala kung walay kasuguan. Karon ang pangutana nga gibilin, unsaon nato paghibalo kung ang adlaw nga ipapahulay mao ang husto nga adlaw ipapahulay nga balaan. Kining atong pagtuon karon muni ang part 2 sa atong pagtuon gahapon. Karon, ingon diri si Jesus ang kamaturan. Mao na ang una natong punto. Si Kristo mao ang kamatuoran. Mabasa na siya ganina, nabasa na to ganina. Kung atong basahon ang Lucas 4:16, kay si Kristo man ang kamatuoran. So ang Ginoo mosunod gud siya sa kamatuoran. Bahin sa adlaw nga ipapahulay, unsang adlaw ang Ginoo nagsimba may tungod sa kamatuoran sa kasuguan. Atong basahon ang Lucas 4:16. Mao ni ang gisunod sa Ginoong Hesukristo. Og siya miabot sa Nazaret, diin didto siya nagtubo. Og sumala sa iyang nabatasan, siya misulod sa sinagoga sa adlaw nga ipapahulay. Og siya mitindog aros pagbasa. Tin-aw kayo ang gisulat sa balang kasulatan mga higala, na ang Ginoo sa iyang panahon nabatasan niya na sa adlaw papahulay mosulod siya sinagoga. Og didto magbasa siya sa balang kasulatan. Unsa pa ang giingon sa balaang kasulatan may tungod kang Jesus Christ sa adlaw papahulay. Mabasa kini sa Mateo 24:20. Pag-ampo kamo unta nga ang inyong pagpangalagiw dili mahiatol sa tingtugnaw o sa adlaw nga igpapahulay. Sa mauna, naghatag ang Ginoo og pahimatngon kanato hantod karon na ang atong pagpangalagiw, no, dili gyud maatol og adlaw nga igpapahulay or tingtugnaw. Ngano man, kung tingtugnaw mga higala perting lisod na sa ilang panahon og labi na sa adlaw nga igpapahulay kay kana nga adlaw balaan nga alang kang Hiyuba. So, kung imo ning tan-awon, kanang 70 AD na hitabo kaniadto, muna siya ang destruction sa Jerusalem. O nahitabo na niya tong 70 AD. Nga gisulti na sa Ginoo daan pa pauna na ang inyong pagpangalagiw
dili mahatos ting tugnaw og adlaw nga ipapahulay. Kadto nga panultihon natuman to sa 70 AD. Karon, adunay usa lamang nga sugo nga gikan ni Jesus sa iyang mga sumusunod sa pagtuman human sa iyang kamatayon sa cross. Unsa may iya? Ang adlaw nga igpapahulay na nabasa didto sa Mateo 24:20. So, mauna siyang kamatuoran nga gipresentar sa Ginoo, no? May tungod sa adlaw nga igpapahulay. So, ang ikaduha dire, ang kamaturan mo ang pulong. So akong ihatag sa akong kauban dire ang pagsaysay niini kining ikaduha, kining ang pulong mao ang kamatuoran. Salamat Evangelist Nunez. So karon mahigala, nagiskot man ta nga ang pulong maong kamaturan. Ang pangutana ni mahigala, can we find Sabbath in God's Word, the Bible? Makita ba nato ang Sabado pinagi sa pulong sa Ginoo nga mao ang Biblia? Ang tubagan na mahigala no, yes. Atong makitaan ang igpapahulay pinagi sa Biblia. So muni giingon mahigala no, sa Genesis kapitulo 2 bersikulo 2 ngadto sa 3 nag-ingon diri, ug sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo ug mipahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang gihimo. O gipanlanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito ug nagbalaan niini. Tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat nga gibuhat gikan sa Dios. So muni mahigala no sa Exodo sa 20 gingon diri, apan ang adlaw nga ikapito mao'y usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Hiuba nga imong Dios. Subot pasabot mahigala nga walay laing adlaw ang giskutan diha. Mao gyud ang adlaw nga ikapito diin ang Ginoo ni pahulay ni panalangin og ingon ni iyang gibalaan. So sa atong moderno nga panahon gipailaila no nga kani gud mahigala kani atong kalendaryo nga gigamit sa una gitawag kini sa Julian calendar. So sa Julian calendar mahigala ang gahimo ani si kuan siya si Pope Julian nya kani si Julian si nya kani niabot ang panahon mahigala sa 1582 gipalailaw sab kini balik ni Pope Gregory the 13th. So kung ato magtan-aw na ang Gregorian calendar o ang Julian calendar mahigala, wala kini giusab nga mga adlaw apan dunay mga pitsa nini ang gipang usab. So atong klaro mahigala no nga ang atong gigamit nga kalendaryo karon gitawag siya og Gregorian calendar. Kung dunay may kalendaryo diha mahigala, atong tin-awon ang mga adlaw sa semana. Atong makita nga ang unang adlaw mao ang Domingo, Sunday. Unya mahuman kini siya sa ikapito nga mao ang Saturday. So kung namoy mga kalendaryo diha pwede niyo tan-awon mahigala. So gingon rin mahigala no, ang igpapahulay usa ka handumanan sa paglalang. Sumala sa mong na-discuss gahapon, na-share gahapon nga dunay duha ka butang no ang mahitungod sa igpapahulay. Ang una, ang igpapahulay usa ka handumanan sa paglalang o ang igpapahulay mausap ang handumanan sa kaluwasan. So karon may gala arita sa igpapahulay mao handumanan sa paglalang. Giingon diri sa Isaiah 58:13 o 14, kung ilikay mo ang imong tiil gikan sa adlaw igpapahulay, gikan sa pagbuhat sa imong kalipayan sa akong adlaw nga balaan, o sa pagtawag sa adlaw nga ipapahulay nga usa ka kahimutan o sa balaan ni Hiuba nga halangdon, ikaw magakalipay sa imong kaugalingon kang Hiuba. Subot pasabot may gala nga usa ka adlaw, ang adlaw nga ipapahulay kung atong tumanon kini gikahimutan kini sa atong Dios og manluwas nga mao ang atong Ginoo. So ingani may gala no? Ang Isaiah 62 sa Isaiah 66, 22-23, gingon sa Primigala, kay ingon nga ang bagong mga langit ug bagong mga yuta nga akong pagabuhaton magapabilin sa akong atubangan. Subot pasabot mahigala no nga dili kini mao ang atong kasamtangan nga yuta karon kundili ang kanang buhaton sa Ginoo nga siya mo padayag na sa muali na sa ikatulo, miingon si Yuba,
mao man magpabilin ang inyong kaliwatan o ang inyong mga ngalan o mahanabo nga gikan sa bagong pagsabang sa bulan hangtod sa usa o gikan sa usa ka adlaw ipapahulay hangtod sa usa ang tanang mga katawhan manganhi aron sa pagsimba sa akong atubangan miingon si Jehova. So doon na gyapon di gibutang may galano nga ang tanang katawhan muadto sa Dios aron sa pagsimba sa unsang adlaw? Adlaw ang ipapahulay mao ang adlaw nga ikapito. So muni may galano nga atong makita diri nga so sa ang adlaw nga ipapahulay diri sa Old Testament doon na say dimension ni siya 80 ka 4 ka mahigayon. Unya diri usab mahigala doon na usab 57 ka mga bersikulo naghiskot may tungod sa adlaw ipapahulay. Buhat 1:12, 13:14, 13:27, buhat 13:42 o 44, buhat 15:21, buhat 16 ug 13, buhat 17, 2 o buhat usab 18:14. So, all in all, Migala, ang Old ug New Testament naglangkob siya og 141 ka mga bersikulo tanan nagdiskot may tungod sa ipapahulay. No, muni ingon Migala no sa balikon ako ang Juan 17:17 busa atong makita ang adlaw ipapahulay sa kinatibuk-an sa Biblia. Giingon diri nga ang pulong sa Dios nga mao Biblia mao ang lain nga kamatuoran. Giingon diri Migala no sa Exodus 28 ngadto sa 11, hinumduman mo ang adlaw nga ipapahulay aron sa pagbalaan niini. Miingon diri nga ang kasuguan sa Dios mao ang kamatuoran. Okay, salamat Evangelist Jory Ropeta. So tinaw kayo mga higala nga ang adlaw nga ipapahulay hinumduman, dili kalimtan, dili ipahunong. Ano man? Nganong dili man kalimtan? Nganong dili man pahunong? Kay klaro sa mabasa diri sa Isaiah sa 66 bersikulo 2 ug 23, nabisan di ay sa bag-ong langit ug bag-ong yuta ang mga katawhan mo anhi sa adlaw nga ipapahulay o gikan sa usa ka adlaw nga ipapahulay hangtod sa usa ang tanang katawhan mo anhi aron sa pagsimba sa akong atubangan miingon si Jehova. But pasabot nagpadayon ang adlaw nga ipapahulay, wala alisde og laing adlaw. Wala ipag-ilis, ngano man, hinumduman man, o kamatuoran man, wala man tay mabasa. So atong gitun-an diri, sumala sa atong kauban, adunay 141 verses makaplagan sa Biblia magpamatuod mahitungod sa adlaw nga ipapahulay na mao ang Sabado. 141 verses naghisgot og adlaw nga na Sabado. Karon, ang kasuguan kay pulong man to ang kamaturan. So diri sa ang kasuguan mao ang kamaturan, ato ning gibasa ganina naghisgot ni siya og hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Kauban na siya. Ang kasuguan di gyud mawala. So diha sa Dikalog, usa diha ang gingon hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay. So gusto sa Ginoo hinumduman nato, di nato kalimtan, di nato usbon. Kay wala gyud tay mabasan nga giusab na sa Ginoo. Ang Ginoo nagbuhat ana, ang Ginoo ra gihapoy mo usab, dili tao. Karon ang pipila ka mga tao nag-ingon, unsang kausaban ang gihimo sa adlaw nga imong gisimba sa nga Dios? Ang mahinungdanon mao ang mahigugmaon mo na si Jesus og tuguti nga siya mohari sa kasing-kasing. Karon, unsay gipangita sa Ginoo sa iyang magsimba o mosunod sa iyang sugo? Kinahanglan naay paghigugma. Paghigugma sa pagsunod kung unsa ang gituman o gisunod sa Ginoong Hesukristo. So atong gibasa ganina sa Lucas 4:16, nabatasan gyud sa Ginoo mosulod sa simbahan sa adlaw nga igpapahulay. Nganong makasigurado man ta na Sabado gyud to kay may tungod sa mga translasyon sa original, sa Hebro, sa Greek. Makuan gyud nato na Sabado to, dili to laing adlaw. Karon, ingon dere,
Sa 1 Juan 2:3-4 nag-ingon, ug atong may baluan nga kita makaila kaniya pinaagi niini. Kung kita nagabantay sa iyang mga sugo, siya nga magaingon, ako nakaila kaniya, apan wala magbantay sa iyang mga sugo. Kini siya bakakon, o kaniya wala ang kamatuoran. Klaro kaayo na naay tao daw na muingon na nakaila ka sa Ginoo, pero wala man magtumas kasuguan. Unsa ingon sa Ginoo? Kini siya bakakon, ug wala kaniya ang kamatuoran. So ang kamatuoran tuas kasuguan. Dili lang pwede mo ingon ta nakailas Ginoo, pero laing adlaw ang atong gisimba, wala gyud na siya ang tawag sa Ginoo na bakakon. Mahimo ba natong mapasidunggan ang Dios pinaagis pagsupak kaniya? Ang tubag dili gyud mga higala. Dili gyud. So bisan unsaon pa nato kung ang Ginoo nagtudlo sa ato kung unsang adlaw nga balaan, unsang adlaw nga gipahulayan, gipanalanginan. Tapos muadto ta sa atong kaugalingon, mubuhat ag adlaw nga dito ta komportable, dito ta magsimba, ang imong gisimba dito dili ang Ginoo kundi ang atong kaugalingon. Unsay giingon sa Mateo 15:8 ug 9, mo ni siya giingon mga higala. Kining mga tawhana nagapasidungog kanako pinaagi sa ilang mga ngabil. Apan halayo kanako ang ilang kasing-kasing. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Sanglit sa ilang pagpanudlo, ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan nga gihimo lamang sa mga tao. Murag makasusubo mga higala, no? Ngano man, sige sila sulti sa ilang mga baba mahitungod sa Ginoo, pero ang ilang kasing-kasing layo man, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Kawang lang, ano man, sa laing adlaw man. Laing adlaw man ang pagsimba. Ang imo rang gisimba nito, ang atong kaugalingon. Duhara man na ang kapagsimba. Kung dili gani ka mo kasimba sa Ginoo, lahi na Ginoo imong gisimba. Muna giingon sa Ginoo dire na kawang lamang ang inyong pagsimba kanako. Kay sanglit ginagatudlo kamo, no? Sa mga doktrina nga gihimo lang sa tao. Dili man tao ang naghimuan ng adlaw nga igpapahulay na mao Sabado, kay sa creation pa man na. Karon, unsa pay giingon sa Ginoo sa Mateo 7:21? Dili ang tanan nga nagaingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa ginarian sa langit, kundi kadtong nagabuhat sa kabubuton sa akong amahan nga tuas langit. Unsa man ang pangutana, unsa man ang kabubuton sa amahan nga tuas langit? Mauna mga higala, ang kamaturan, ang pagsunod sa kasuguan. So, karon sa dili pa nako ihatag ang dugang nga pagsaysay sa akong kauban dire, akong basahon ang bersikulo 22 ug 23 kagisgutan sa Mateo 7. Ingon dire, daghan ang nagaingon kanako ni adtong adlaw, Ginoo, Ginoo, wala ba kami managna tungod sa imong ngalan? O tungod sa imong ngalan, ginahinginlan namo ang mga yawa. O tungod sa imong ngalan, ginabuhat namo ang daghang mga katingalahan. O unya, pagasaysayan ko sila. Wala ba gayud kamo maila? Pahalayo kamo kanako, mga mamumuhat sa kadautan. Unsay tubag sa Ginoo kadtong mga tawo sa mga katong mga tao? Ingon siya, wala ko gayud kamo maila. Wa ko kailan ninyo. Pahalayo kamo kanako, mga mamumuhat og dautan. Kadto nga mga tao magsigit og tawag sa Ginoo. Oo, nagpalaya sila og mga yawa pinaagi sa ngalan sa Ginoo. Nagbuhat sila mga katingalahan tungos ngalan sa Ginoo sa mga mata sa mga tao. Pero unsa ingon sa Ginoo? Pahawa kamo kanako, wa gyud ko kailan ninyo, kamong mamumuhat og dautan. So dili day pinaagi namo ang kulang tas pangalan, pero layo ang atong kasing-kasing, wa ta misunod kung unsang adlaw nga gihatag sa Ginoo
namoy atong hinumduman. Wala gyud mga higala, wa gyud kailang Ginoo sa ato. Karon padayon ta. Gibag-o ba sa Dios ang iyang balaang adlaw? Giatagan ba sa Dios og otoridad ang mga simbahan na magbalhin sa ilang balaang adlaw? Oh, gibag-o ba sa Ginoo ang iyang kasuguan? Oh, ang ikaupat kasugo giilisdan ba og laing adlaw? Gitagaan ba ang tao gikan sa Dios? Gitagaan ba og otoridad sa Dios ang tao nga ibalhin gikan Sabado padung sa Domingo? Ang tubag mga higala akong ihatag sa atong kauban diri, Evangelist Jory Ropeta. Salamat Evangelist Nunez. So, ang ito may bawaan may higala no nga ang Dios gingon dito nga ang katong tinuod nga nakaila sa Ginoo katong nagtuman sa iyang kabubuton. So, nainindot na pautanan din may higala. Gingon diri, gibago ba sa Dios ang iyang balaang adlaw? Daghan kay utana may higala no nganong daghan mang mga tawo nagtipig sa permirong adlaw sa semana. Or gihatagan ba sa Dios og otoridad ang simbahan sa pagbalin sa iyang balang adlaw? Usa sa na may galano ka mga nindot nga pautana nga maghatag nato kanang mainteresado ta sa pagpaminaw. O ikatulo may gala, ang Ginoo nag-usab ba gyud sa iyang balang adlaw? Or nausab ba ang Ginoo? Ang tubag na may gala ato makita una diri sa Malakias Kapitulo 3, versikulo 6, gingon diriya, kay ako si Jehova walay pagkabalhin. Subot na sabot may galano nga ang atong Ginoong Dios dili siya mausab. Kay ngingon man diri siya nga wala siya pagkabalhin. Karon ang Salmo 89 versikulo 34 nagaingon sab diri, dili ko pagalapason. Si kisa nagaingon ang Ginoo, dili niya pagalapason ang akong tugon. Unsa man tugon may gala? Ang iyang mga sugo ni pagailisdan ang butang nga migula sa akong mga ngabil. Sabot pasabot may gala no nga what God has been declared noon wala gitaw no man nga pwede nga iya kining mausab. So kay karon may gala ang Ginoo gihatag niya ang pulo ka sugo. Nag-ingon man diri nga dili niya pagalapason o pagailisdan. Subot pasabot may gala nga walay kausaban sa sugo sa Ginoo ilabi na gyud mao ang iyang adlaw nga igpapahulay. Sa Hebreo 4:9 giingon diri, busa dunay nagpabilin nga usa ka adlaw nga igpapahulay alang sa katawhan sa Dios. Subot pasabot may gala kay walay pagkabalin ang Ginoo, dili niya pagailisdan, giingon sab diri klaro og tinaw kayo nga gapabilin gid ay. Doon na ba'y pulong nagpabilin nga nawala? Doon na ba'y pulong nga nagpabilin nga gilisdan? Ang tubaga na magala, wala gayod. Subot pasabot may gala no, kay nagiskot man ni siya nagpabilin, ang pariho nga ipapahulay nga gipulayan sa Ginoo hangtod sa panahon nga siya mo padayag nga magpabilin kina kang kinsa sa mga tawo nga nidawat sa Ginoo. Muna may higala no, dunay pahulay nga giandam ang Ginoo alang sa iyang katawhan. Karon ang Isayas 8:20 rather nag-ingon usab no matud pa ni propeta Isayas ngadto sa kasuguan o sa pagpamatuod. So nagiskot gyapon ni mahigala no may tungod sa kasuguan sa Ginoo o sa pagpamatuod. Nag-ingon diri kung sila dili managsulti sumala nining pulunga no kung ang atong isulti sukwahi sa pulong nga gingon sa Ginoo kung sa gitubag diri mahigala sa pagkamatuod walay kabuntagon alang kanila. So buot pasabot ang walay kabuntagon mahigala no nga mahitabo ni mahigala sa diha nga mobalik ang Ginoo sa iyang iyang ikaduhang pag-anhi sa iyang second coming. Wala na gyud kabuntagon niadtong mga tao nga wala mosunod sa kasuguan sa Ginoo. So nindot kay mahigala no kini naghatag to kanasig og paglaom nga kita magpadayon diha sa pagpangalagad sa Ginoo ilabi na gyud mahigala sa pagtibig siyang adlaw nga balaan. Ang buhat 5:29 nag-ingon usab apan si Pedro ug ang mga apostoles mitubag nga nag-ingon kinahanglan maoy among unahon pagsugot ang Dios inay ang mataw. Ako mo tanang mahigala nan kinsa man ang atong angay natong tuhuan
ang sugo ba sa Dios, ang giingon sa Dios nga naa sa Biblia o nga mapagtulunan nga hinimog tao sumala pa sa buhat 5:29 hugot gyud nga ilang giuyunan nila ni Pedro o kauban sa mga apostoles nga kinahanglan ilang uynahon pagsugot ang sugo sa Ginoo. Ang Juan 2:5 nag-ingon sab ug ang iyang inahan kini nagiskot kini nga si Maria miingon sa mga sulugon unsa gani iyang isugo kaninyo buhata kini. So kini si Birhen Maria mahigala iya sab no giingnan ang mga katawhan ang iyang mga apostoles o mga katawhan nga kung unsa isugo sa Ginoo kinahanglan nga tumanon kini tungod kay ngano man si Ginoong Hesus mahigala sumala pa sa tong naunang mga slides nga nipahulay siya sa along Sabado ug ingon man nisimba siya. Unya kinisab ang mga apostoles ug si Birheng Maria usab mahigala usa-usab sila ka Sabbath keepers. Mao bitaw mahigala nun ingon siya nga inyong tumanon unsay gisugo sa akong anak. So muni mahigala no? Ang pautana mahigala gibag-o ba sa Dios ang iyang balang adlaw? Giatagan ba sa Dios og otoridad ang simbahan sa pagbalhin sa iyang balaang adlaw? Ang dakong tubag na higala wala gayud. So sa pagpadayon sa mga bersikulo higala, ako kining ihatag ngari sa akong kauban nga si Evangelist Jory Nunez. Okay, tinaw kayo mga higala. Salamat Evangelist Jory Ropeta na ang Ginoo wala gyud maghatag og otoridad nga alisdan o bag-ohon. Ang gibasa dire sa atong kauban kining sa Hebro 4 bersikulo 9, busa adunay nagpabilin nga usa ka adlaw nga ipapahulay alang sa katawhan sa Ginoo. Sa word na naay usa na nagpabilin mga higala, musugot man ta nga naagyoy nawala. Ano man, naay tulo ka mga igpapahulay. Kanang mabasa nimo sa Ezekiel 20:12, kanang giingon diha na mga sabat, mga adlaw nga igpapahulay. So naagyoy na nawala mga higala. No, samanto kanang giingon ang nawala didto kanang Sabbath fest at saka yung sabbatical year. Pero ang weekly Sabbath, yung Sabbath na matag simana o adlaw Sabado, munay nagpabilin. So sa word na busa adunay nagpabilin nga usa ka adlaw nga ipapahulay alang sa tawan sa Dios, mauna siya ang Sabbath every week. Ang binulan o tinuig wala na to. Oo, muna siya ang naabulis sa panahon na si Kristo gilansang sa krus. Oo, kanang giingon na inyong igpapahulay, among igpapahulay, pero ang akong igpapahulay na timaan kanako og sa akong katawhan og ginabalaan sa Ginoo ang iyang katawhan, maunay timaan paghinumdom sa creation, mauna siya ang adlaw nga Sabado. Karon, giingon pa dito sa gibasa sa atong kauban na sa Isaias 8:20. Nga kung sila dili managsulti sumala niining mga pulunga sa pagkamatuod walay kabuntagon, dili ibut pasabot mga higala, na dili na siya mabuntagan. Ibig sabihin ngit-ngit ang ilang pagtudlo. Ngit-ngit ang pagpanaw. Kung dili pinasikad sa kasuguan o sa pagpamatuod, no? Karon, dirita, unsay giingon sa Ginoo sa iyang pulong? Ingon siya na ang akong pulong dili mo balik sa ako na walay kapuslanan. So, ang pulong na migwa sa baba sa Ginoo na maunang balang kasulatan, importante yun na siya. Kamatuoran yun na siya, di na mubalik sa Ginoo na walay pulos. Karon, unsa ingon niya? Mabasa ni sa Mateo 24:35, sa Marcos 13:31, sa Lucas 21:33. Unsa man, ang langit ug ang yuta mga hanaw, apan ang akong mga pulong dili gayud mahanaw. Mas masayon pa mawala ang langit ug ang yuta.
ni tulpok, ni kudlit, walay sayluan sa kasuguan, hangtod ang tanan matuman. Unsa man na, mahanaw ang langit ug ang yuta, ug ang pulong sa Ginoo magpabilin sa walay katapusan, ang kasuguan. Unsa maingon sa Ginoo? Wala man ko mianhi aron sa pagsupak sa kasuguan. Mianhi ako aron tumanon ang kasuguan. So dire, padayon ta mga higala. Kaysa pagkatinuod, sultihan ko kamo, nga samtang nagalungtad pa ang langit ug ang yuta, walay sayloan sa kasuguan, bisan usa ka kudlit o usa ka tulpok nini, hangtod ang tanan matuman. Mabasa kini sa Mateo 5:18. So, mo na walay sayloan. Dili ingon na mo adto ka sa una ka sugod, kaduha, ikatulo, pagkaupat ambak ka dito ikalima dayon. Dili nga na mga nahihingala. Kung gusto sa Dios nga atong bantayan ang adlaw nga Domingo sumala sa iyang pagkabanhaw, naa gayod kana rason o ebidensya. Karon, ang nahaunang adlaw simana mga higala, mo man na siyang adlaw nga Domingo. Wala na maghisgot og pagsimba. No? Atong timan-an mga higala, ang balang kasulatan naghisgot og adlaw nga naunang adlaw simana na mo ng Domingo, wala gyud maghisgot diha adlaw na pagsimba. Ang naghisgotan diha adlaw nga pagkabanhaw. Karon, mao man ang gamit na ebidensya. Ang Ginoo nabuhi niya adtong unang adlaw simana. Musugot ta mga higala na nabuhi ang Ginoo sa adlaw nga Domingo. Pero wala man gud na maghisgot og pagsimba diha. Karon, dirita. Ang adlaw na Domingo, gisgutan na sa Biblia, pila ka beses gisgutan ang adlaw Domingo sa Biblia? 8 ka teksto ra na sa Biblia. Ang adlaw na Domingo gisgutan sa Biblia 8 ka beses ra na, 8 ka teksto na sa Biblia. Samantalang ang adlaw nga Sabado 141 verses. Tapos ang adlong Domingo gisgutan 8 ka beses ra gisgutan, wala pa gyud maghisgot pagsimba. Ang adlaw nga Sabado gisgutan 141 times o verses, pagsimba ang gisgutan. No, karon ingon dire, atong basahon ang Mateo 28:1. Na nato din sa. Atong basahon na. Og sa paghilabay na sa adlaw nga igpapahulay. Ibig sabihin, milabay ng adlaw igpapahulay. Sa banag-banag pa ang nahaunang adlaw sa simana, si Maria Magdalena o ang usa ka Maria miadto sa pagtan-aw sa lubnganan. But masabot in kining Mateo 28:1, milabay na ang adlaw nga igpapahulay, ang adlaw pagsimba. Kining si Maria Magdalena o si Maria na usa miadto sa lubong. So kung ato nang mabasa niya siya sa King James Version. Pero kung moadto ta sa maayong balita Biblia, mao ni ang giingon. Unya milabay ang adlaw nga igpapahulay. Sa kadlawon sa adlawng Domingo. Sa maayong balita Biblia, ang gisgutan dito na adlawng Domingo. Pero sa King James Version, gisgutan dito nahaunang adlaw simana. So, unsa man ang naunang adlaw simana, mauna siyang adlaw Domingo. Miadto sa lubong si Maria Magdalena ug usa pa na Maria para tan-awon ang lubnganan ni Kristo sa adlaw nga Domingo. So, dire mga higala, wala gyud naghisgot ng pagsimba didto. Kay miduaw man sila sa lubnganan ni Kristo. Domingo man to, wag gyud magsimba to. Ikaduha nga teksto, there is Marcos 16:1-2.
Ingon dire, og sa pinaagin, og sa pagkaagi sa adlaw nga igpapahulay si Maria Magdalena og si Maria nga inahan ni Santiago og ni Salome, na nagpamalit og mga pahumot aron ilang adtuon og haplasan ang lawas ni Jesus. Og sayo kaayo sa naunang adlaw simana, nangadto sila sa lubnganan sa diha nga nasubang na ang adlaw. King James Version na. Derita sa Maayong Balita Biblia. Sa paglabay sa adlaw nga igpapahulay si Maria Magdalena, si Maria nga ginganlan inahan ni Santiago og ni Salome, namalit og mga pahumot aron idihog sa lawas ni Jesus. Og sayo kaayo sa Domingo sa buntag, sa misubang na ang adlaw, miadto sila sa lubnganan. So, ngagisgot ana, ang adlaw nga Domingo lang, sa pagkasayos adlaw Domingo, wa gyud na siya magisgot og pagsimba. Wa gyud mga higala. O katulo ka teksto, Marcos 16:9. Nagisgot gihapon og nahaunang adlaw simana. Kung imong basahon diha, mauna siya ang Domingo. Pagkabanhaw sa Ginoo, dili pagsimba ang gisgutan. Lucas 24:1. Nagisgot gihapon og adlawng Domingo. No? Pero wala lagi maghisgot og adlawng papahulay. Kanang 8 ka teksto na nagisgot og Domingo, wala na maghisgot og pagsimba, kundi pagkabanhaw ra. Sa Juan 20 bersikulo 1, dihisgutan gihapon ang adlawng Domingo, pero wala gihapon maghisgot og adlaw nga pagsimba, kundi adlaw na pagkabanhaw. So daghan mga teksto mga higala na atong pagabasahon naghisgot og igpapahulay pero Sabado. Diri sa John 20:19, Juan 20:19, og sa lumsom na niadtong adlaw, ang nahunang adlaw simana, samtang tinakpan ang mga pultahan sa dapit din didto ang mga tinun-an tungod sa kahadlok nila sa mga Hudyo. Si Jesus mitungha og mitindog sa ilang taliwala og mingon kanila, ang kalinaw magauban kaninyo. Wala maghisgot diha pagsimba mga higala. So, kung namoy kuan, ihatag nato ang 8 ka teksto may tungod sa naghisgot og Domingo, pero wa gyud maghisgot pagsimba. Tumaw na, no? Kanang 8 ka mga teksto naghisgotan dire na naghisgot og Domingo, wala gyud mag-ingon na ang adlawng Domingo balaan. Na ang adlawng Domingo maong adlaw pagsimba. Kundi kanang 8 ka mga teksto naghisgot na siya sa Domingo, pero walay mag-ingon nga ang adlawng Domingo mao ang adlaw nga balaan, maong adlaw sa pagsimba. Wala gyud mga higala. Wala gyud. Kung atong basahon ang bara na kasulatan, diri pa lang sa libro sa Acts, gihisgutan na gyud diha 78 na igpapahulay diha kabisis. Ang dugang pa na mga pagsaysay mga higala, ako ihatag sa akong kauban. Diri kang evangelist Jory Ropeta. Salamat Evangelist Nunez. Karon may gala atong padayonon. Dunay pangutana diri. Sa unsa nga paagi nga ang tawo mahimo nga balaan? Ang Salmo 99:9 nag-ingon, bayawan ninyo si Jehova nga atong Dios og managsimba kamo didto sa bungtod sa iyang pagkabalaan. Kay si Jehova nga atong Dios balaan man. Subot may galano nga usaon ni nato mapasilunggan ang Ginoo pinagi sa atong pagsimba. Ang putana, unsa man nga pagsimba, unsa man nga adlaw? Ang Genesis kapitulo 2 bersikulo 3 giingon diri, o gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito og nagbalaan niini. Tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat nga gibuhat og nahimo sa Dios. Ang Exodus kapitulo 20 bersikulo 10 ug 11 niingon ang Ginoo,
Apan ang adlaw nga ikapito mao'y adlaw nga ipapahulay alang kang Jehova nga imong Dios. Kay nganuman sa unong adlaw gibuhat sa Dios ang tanan. Unya sa ikapito ka adlaw ang Dios mipahulay, mipanalangin og iyang gibalaan ang kanang adlaw. So ni manigala no? Ezekiel 22 gingon diri gihatag sa Dios ang adlaw nga ipapahulay aron mahimong timaan taliwala sa Dios o sa tao. Ang Exodus 20:20 gingon diri atong balaanon ang adlaw nga ipapahulay sa unsang paagi may gala musimba kita sa Ginoo. Unya gihimo usab kining timaan taliwala sa Dios o sa tao. Ang pinadayag kapitulo 14 bersikulo 12 gingon sa may gala aniya ang pagpailob sa mga balaan. Kinsa man ning mga balaan may gala? Kining tao, kining mga katawhan nga nagbantay sa sugo sa Dios o ingon man dunay pagtuo ni Ginoong Hesus. Ang pangutana may gala unsa man ang pagtuo ni Ginoong Hesus? Ang pagtuo ni Ginoong Hesus may gala sumala pa sa Lucas 4:16 usa usab siya ka Sabbath keepers. Gani may gala sa iyang nabatasan iya kining siya kining tulumanon matag adlaw ipapahulay misulod siya sa sinagoga ug ingon man siya dito nagbasa og nagtudlo siya. No? Levitico 23:32 kini niingon kini alang kaninyo mao ang adlaw nga ipapahulay sa balaan nga pahulay. Unsa gani ang adlaw kapito mahigala? Gitawag kinig adlaw nga ipapahulay sa balaan nga pahulay. So dili di kini siya basta-basta nga pahulay kano. Nganuman tungod kay gitawag kini siya nga balaan nga pahulay. O giingon diri nga og managpasakit kamo sa inyong makalag sa hapon sa ikasiyam ka adlaw sa bulan gikan sa hapon hangtod sa hapon magabantay kamo sa inyong nga adlaw nga ipapahulay. Sumuni giingon may gala. So unsaon na to paghibalo ang adlaw may gala no? Unsaon na to may gala no? Ang pagtipik sa adlaw nga ipapahulay gikuan sa may gala no? Sunset to sunset no? Kay sunset to sunset man gikan sa Biyernes sa hapon hangtod sa Sabado sa hapon. So karon no, sa di pa na ko ihatag ni sa kong kauban mahigala, dunay dakong pangutana dire, gingon dire no. Diin gikan ang pagbantay sa Domingo. Kay atong masayro mahigala no nga kita ni tipik ta sa along Domingo apan wala na to hibaloi kon diin kana gikan kanang along nga Domingo kinsa may naghimo na, kinsa may gabalhin ana mahigala. Sa dugang pangkasayuran, may tungod sa pagbantay sa Domingo, ako kining ihatag sa akong kauban diri nga si Evangelist Jory Nunez. Okay, daghan salamat Evangelist Jory Ropeta. Sud naay unom ka mga teksto nga ang tao mahimong balaan sa pinaagis pagtuman sa adlaw nga ipapahulay. Nagisgutan dito adlaw nga Sabado. Ang pangutana, diin gikan ang pagbantay sa Domingo. Nga daghan man karon na nagbantay sa Domingo. Atong hibaluan mga higala, asa man na siya gikan kanang teorya nga gikan Sabado magsimbag Domingo. Sumala sa historian, sumala sa kasaysayan, sa history mga higala, ang pagkip og Domingo, kanang pagsimbag Domingo, gikan na siya sa mga Ehiptohanon, Babylonian o Persyanon. Daghan pang karaang kultura nga nagsimba sa adlaw, sa naunang adlaw. Gikan sa Ehiptohanon, Babylonian, tsaka Persian. Ang karaang Babylonia, mao ning giingon sa The Worship of Nature, Volume 1, page 529. Mao ni ang giingon. Sa karaang Babylonia, ang adlaw gisimba, gikan pa sa kaniay nga panahon. Kanhing panahon pa, ang mga Babylonian na tao, sumala sa kasaysayan sa The Worship of Nature, Volume 1, page 529, ang mga Babylonian nagsimba na siya sa adlawng Domingo. Sunday na siya, nahunang adlaw. Sumala sa Bible Encyclopedia, page 561, nakasulat dire na ingon, adlaw ipapahulay, usa ka Hebrewanong pulong nga nagpasabot sa pagpahulay, ang Domingo usa ka ngalan nga
gihatag sa mga pagano ngadto sa unang adlaw semana tungod kay kini mao ang adlaw diin sila nagsimba sa adlaw. Yan. So tin-aw kayo mga higala na ang Bible Encyclopedia 561 na nagtudlo gyud na ang karaan gyud nga pagsimba sa mga Hebrehanon mao ang Sabado ug ang Domingo nagsugod na siya gihatag nga sa mga pagano mao na siyang nahunang adlaw munang adlaw sila magsimba unsang adlaw adlaw nga Sunday adlaw nga Domingo kay ang Egyptian at saka Babylonian Persian midto man miatubang sa adlaw kay nahibulong sila kusog man musigang adlaw so gisimba nilang adlaw so muna ang gitawag na Sunday nahaunang adlaw nahaunang adlaw gikan nas word na Sunday adlaw so muna so karon atong basahon ang The Catholic World page 809 sa Catholic World mga higala unsa may giingon didto ang adlaw mawang usa ka labaw nga Dios sa mga paggano. Busa ang iglesia, murag moingon, hupti ka ng nakaraang pagganong ngalan. Unsa nga ngalan? Domingo, adlaw sa adlaw. Sunday, day of the sun. Muna ang nakabutang sa The Catholic World, page 809, na ang Domingo, adlaw sa adlaw, Sunday, day of the sun. Mauna ang gisugo muna ang mabasa sa The Catholic World, mga higala. Kinahanglan nato gyud na masabtan. Libam pa, napay gisulti diri. Kining Domingo magpabilin nga gihalad, gibalaan og sa ingon nga paganong Domingo gipahinungod ngadto kang Balder, Dios nga adlaw. Nahimo nga Kristohanong Domingo, sagrado ngadto kang Jesus. Mao ni siya dili ni mga higala, kining gibasa nako diri sa encyclopedia, kining gibasa nako sa Catholic World, dili ni wala ni sa Biblia. Wala gyud ni sa Biblia mga higala. Mao ni siya ang libro sa Catholic World og mga encyclopedia na gipasunod di ay ang tao sa adlong Domingo kay ang mga Egyptian, ang mga Babylonian, ang mga Persian mo man ang ilang practice sa adlong pagsimba. Mao na siya. Karon akong ihatag ang dugang panakasayuran o dugang panapagsaysay sa akong katapad dire Evangelist Jory Ropeta. Padayon tayo mahigala. Ang pangutana, na ba sa Biblia ang pagsimba sa adlaw? Ang tubagan na mahigala ato makita diri sa libro sa Ezekiel Kapitulo 8, versikulo 18. O giingon diri, busa himuon ko usab ang kapungot, ang akong mga mata dili magpagawas. Ni maluoy ako, ug bisan sila magatuaw sa akong mga igdulungog. Uban, ang usa ka dakong tingog, bisan pa niana, dili ako mamati kanila. Karon may gala, diri sa Faith of Our Fathers, page 561, matud pa ni Cardinal James Gibbons, mahimo nimo mabasa ang Biblia gikan sa Genesis ngadto sa pinadayag. So ang Biblia may gala no, nagsugod siya sa libro sa Genesis, mahuman usab siya sa libro sa pinadayag. O matud pa diri ni Cardinal James Gibbons, dili nimo makita ang usa ka linya nga nagtugot sa pagkabalaan sa Domingo. Kani si Cardinal James Gibbons mahigala, usa siya ka Cardinal sa sa Katoliko. Unya, padayon pa mahigala, matud pa niya, ang kasulatan nagpatuman sa reliyoso nga pagbantay sa Sabado. Subot mahigala, kani si Cardinal James Gibbons, nagtuo siya mahigala,
may tungod sa Biblia. Matod pa niya nga, ang Biblia nga nagsugod yun sa pagbantay og Sabado. Matod pa diri may gala sa When God is First, page 121, ang author ni may gala si Mike Hayes. Ang rason nga kita dunay simba sa Domingo, dili tungod kay ang Domingo mao ang igpapahulay sa pagkatinud. Ang Domingo dili ang igpapahulay. Ang Sabado mao og kanunay nga adlaw nga igpapahulay. Walay sugo nga nausab sa adlaw nga igpapahulay, gibalhin kini ngadto sa adlaw nga Domingo. So matod pa nini Mike Hayes. So mo ni may galano nga kung atong balansiyon pag istorya may gala, wala gay iglesia nga dunay otoridad pag-usab sa balaod sa Dios. No? Sumala pa rin sa tibuok kasulatan, wala gitugot nga usa ka pundo kung iglesia nga iyang usbon ang balaod sa Dios. Ako usbon may gala no nga ang Ginoo walay pagkabalhin. So sumala pa rin sa Joshua kapitulo 24 bersikulo 15, nan may gala no ining mga panahon na kinahanglan nga kita usab mupili ta unsa ka ng adlaw ang angay natong pilion, ang adlaw ba nga gisugo sa Ginoo o ang adlaw nga giusab nga gibalhin sa hinimo og tao. Ang Josue kapitulo 24 bersikulo 15 nagingon siya nga magpili kamo niining adlaw kung kinsa ang inyong alagaron. Ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta nga mipahulay sa ikapito ka adlaw ug ang Dios ba nga mao ang Ginoo sa unang adlaw sa semana. Apan matud pa ni Josue may gala ningon siya, apan alang kanako ug sa akong balay kami mag-aalagad kang Jehova. So muni may gala no nga gingon diri sa kasuguan sa Dios. Ang Sabado gitawag og kasuguan sa Dios. Gingon rin no o Domingo, papilion ta Sabado ba o Domingo, kinahanglan mao'y among unahon pagsugot ang Dios inay ang mga doktrina nga hinimo sa tao. Sumala pa rin sa buhat 5:29. So muni may galano nga sa atong panahon karon ato gingangay hibaluan may gala nga kininda kong pribilehiyo nga makabati kita sa mga pulong sa Ginoo. Ilabi na gyud may gala makaila ta sa tinuod nga Dios. Ang tinuod nga Dios may gala giingon dito nga mao ang nagbuhat sa langit sa yuta, sa tuburan sa tubig, ni pahulay sa adlaw nga ikapito. O gingon man may galano, dili na to himong kawang ang atong mapagsampit kaniya, kay basin baya unya may gala. Muingon ang Ginoo kanato, wala ako makaila kaniyo, sakit kayo may gala. O gingon mo sa may gala, kung balikon, ang tinuod nga nakaila sa Dios, mao kato ang nagbuhat sa iyang kabuton, nagbantay sa iyang sugo. Ang Dios naging umigala. Kung naigugma kamo kanako, tumano ninyo ang akong mga sugo. Okay, daghang salamat Evangelist Jory Rupeta. So tin-aw kayo ang gipambasa diri mga higala. Kini nga mga libro ni sa mga kardinal. Libro ni sa atong mga higala diha sa Katolik. Na ingon pa didto na bisan basahon pa nato ang Genesis to Revelation, dili gyud ta makakita bisan usa ka linya nga naghisgot sa pagkabalaan sa Domingo. So giangkon gyud nila diri na sa tibuok kasulatan nagsulti gyud na siya sa reliyoso na pagtuman sa Sabado, pagsimba, pagbalaan sa Sabado. Nagiingon gyud diha na ang Domingo sumala sa libro sa atong mga higala diha sa simbahan sa Katolik na ingon gyud sila na ang Domingo dili gyud ang adlaw nga igpapahulay, kay ang Sabado mao ang kanunay nga adlaw nga igpapahulay. So sila gyud nag-ingon na walay sugo na nag-usab nga ang adlaw na igpapahulay mao ang Domingo. So mao na siya mga higala, ang atong pagtuon karon may tungod sa ang nawalang tugon sa Dios, na ang mga punto nga gihatag na ay tulo ang kamatuoran. Si Jesus, una, mao siya ang kamatuoran. Ikaduha, ang pulong, mao ang kamatuoran. Ang ikatulo, ang kasuguan, mao ang kamatuoran. So, mao na siya mahigala ang atong pagtuon karon. So, sa dili pa ta nato humanon, pinagis pagampo,
akong gipasalamatan ang atong mga suki na tagapaminaw niini nga programa ang Pamalandong sa Kabuntagon Cebu. Ako gyapon gipasalamatan ang atong mga suking tagapaminaw diha sa online, diha sa atong Facebook page Pamalandong sa Kabuntagon Cebu. Salamat kayo sa inyong pagsuporta. Akong bati ang mga kaigsunan sa Compostela, mga kaigsunan sa Cambayog, mga kaigsunan sa Sakon, sa Tag-Ubi o sa Lupa o sa uban pa. Mausap ang atong mga suki na tagapaminaw sa atong Facebook page. So salamat gyud kayo maayong buntag. Magapot amahan nga labing balaan Ginoo ning katnaa sa kabuntagon. Dako kayong po salamat namo Lord, ilabi na sa kagiyunan sa diin imo kaming gigamit Ginoo. Ilabi na gyud Lord sa pag-share sa mong mensahe ning kabuntagon. Ginoong Dios, salamat sa Ginoo nga ikaw nagapadayag og ingon man sa Ginoo imo kaming gitudluan aron pagkat-on sa kamaturan. Ug amo sa giampo Ginoong Dios nga ang mga tulo ka mga dagkong kamaturan diri sa Biblia makatunon sa kini sa among mga avid listeners o sa mga online viewers. Tuguti sab sila Ginoo nga modawat sa mga kamaturan nga gisugitan niya sa Biblia nga ikaw Ginoong Hesus mao ang dako nga kamaturan, ang imong mapulong, ang imong kasuguan usab mao ang kamaturan. Salamat kay Ginoo sa pagtubag sa among pagampo, sa mga proteksyon nga among nadawat, ingon man sa panalangin nga among naangkon ning kabuntagon. Kinintanan Ginoong Dios among ginatugyan kipasalamatan tungod lamang sa ngalan ni Hesus. Amen.